ang ikaunong pangulong Juan Spirit 30. Sa ngalan sa Ama, sa Anak, sa Santo. Amen. Niabot na sa takna ang Ginoong Kristo sa iyang pagantos ibabaw sa krus, nga daw nakapsa na sa paglaom, nga aduna pay mutabang kaniya, nga aduna pay mupakik bahin sa kasakit ug sa pagantos nga iyang nasinati, nabati na niya ang hapit na mugakos kaniya ang kamatayon. Mao kana ang kahimtang sa Kalbaryo o Golgota. Diin dito ginansang o nagbitay sa krus ang atong manunubos, ilalom sa naglagiti nga kainit sa adlaw, nga nakapauga sa samad sa iyang kalawasan. Gisaksiyan sa mga tao nga kaniadto nakatagamtang sa kaayo ug panalangin sa gikan kaniya. Ug niadtong mga tao nga nalipay tungod sa kasakit nga iyang nasinati ibabaw ni alang kahoy nga cross, nabati ang kahilom luyo sa pagbati sa kasakit. Buhakak sa Romanhon nga mga berdugo human nga ilang gipainom sa suka o manunubos nga nagbitay ni anang cross. Si Jesus sa nagkaduol na ang takna sa kamatayon, ipalanog sa ikaunom nga pulong ibabaw sa krus. Natapos na. Mga pulong kini sa kadaugan o kalampusan. Sa usa ka buluhaton nga nagpamalampuson, daliwala sa kalisod, pagsulay o kasakit, kadaugan, daliwala sa pag-antos tungod kay kini ang paagi o plano aron maangkon ang kadaugan. Sama sa atong Ginoong Hesukristo, nalitok niya ang pulong, natapos na. Tungod kay natuman niya ang kabubuton sa Dios Amahan diha kaniya aron ipadayag ang gugma niya kanato ug aron luwason kita ug ihatag kanato ang kahigayonan nga sumusunod sa pag-angkon sa kinabuhing madayagayaon. Iyang ipakita ang tinuod nga diwa sa pagpangalagad, ang gugma sa Dios ug sa isig ka tawo, ang nagpatigbabaw sa kinasingkasing ug hunahuna. Daliwala nga adunay dakong babag niini tungod kay dili tiaw ang sistema nga nagatunhay ni adtong panahona. Nga ang tibuok Israel ug ang kasikbit nga lugar niini na ilalom sa langyaw nga gahom sa Roma ug ang makaugalingon nga interes ang nagpatigbabaw sa mga namumunuan sa relihiyon ug sa nasod. Hinungdan sa mga panudlo sa atong Ginoo, may tungod sa tinuod nga gugma sa Dios. Kining mga kadagkuna sa relihiyon ug sa papagamhanan mao ang unang nagpasipala og nangita og pikil aron puon ang atong Ginoong Hesus. Kining tanan nasayra na daan ni Hesus nga kasakit. Pag-antos o bisan ang kamatayon, pwede niyang dangtan apan ang iyang kamatinunanon sa kabubuton sa Dios maoy nag-agat kaniya aron iyang buhaton ang misyon na nakasamon kaniya. Hinungdan wala niya kini igsabayan kay kini kabahin man sa kabubuton sa Amahan, nga ang anak sa Dios nga mao si Jesucristo ibayaw ngadto sa krus aron ang tanan motuog kaniya makabaton og kinabuhi nga walay katapusan. Lungsod nga Kristohanon, kini ang hinungdan nga ang manunubos gisakit o gilansang sa krus diin iyang gitapos ang misyon. Inubanan sa walay ikatandi nga mga kasakit nga gipahamtang kaniya sa mga tao nga mapasipalaon, hakok o may patason, pagkabait sa gidangatan sa Ginoo. Inay maluoy unta kaniya ang mga tao nga naghangad kaniya sa ibabaw sa krus. Gidugangan pagyud og samad ang tilit sa Ginoo ug dinhi nakatawo siya og tinuod. Natapos na.
natapos na ang kapintas sa Romanhon gahong nga mipasipala kaniya ni biay-biay o mipagkaubos sa atong manluluwas. Natapos na ang mga pagdakman, pagkastigo o pagbutang-butang sa katawhan nga iyang dialagaran. Natapos na ang tanan. O gitapos ni Hesus nga atong Ginoong Dios diha ibabaw ni ang kahoy nga krus aron kitang tanan makatagamtam sa saad sa Dios nga kinabuhing walay katapusan. Niining paagiha gitapos usab ni Kristo Hesus ang pagtanom sa mga balaod o ang mga panagna sa mga propeta. Naangkon ini ni Hesus ang kadaugan likod sa mga kasakit hangtod sa kamatayon. Kay niining paagiha sa katapusan gininhawan ni Hesus ang himaya sa Dios midan-ag kaniya. Ang kalala sa kamatayon mibunga hinuon sa pinagkataas nga ganti nga maoy ang paghihiusan niya ngadto sa Dios nga Amahan. Kining tanan nahiaguman sa atong Ginoo aron ikaw tao makabaton sa grasya sa kinabuhing walay katapusan. Siya miingon, ako ang dalan, ang kamatuoran o ang kinabuhi. Iyang gibuksan ang dalan aron ang ginharian sa Dios matukod diri sa kalibutan. Nga ang tanang katawhan nga nagabaton sa pagtuo kaniya nga siya mao ang Dios o manluluwas makasinati sa kinabuhi nga nahisubay sa kabubuton sa Dios o ang tinuod nga kagawasan, pagigugma o panagiusa, matagamtaman sa tanang katawhan. Natapos na sa atong Ginoong Hesukristo ang iyang misyon, apan wala kini nagpasabot nga natapos na usab ang buluhaton sa Dios. Tungod kay samtang wala pa nasinati ang kinabuhi nga madagayaon sa katawhan sa Dios, o padayon pa gihapon ang pagpakasala sa katawhan sa Dios, pagpangawa, pagpangilad, pagpatay, o pagtamay sa uban, o samtang anaa pang ang kahimtang sa kalisod, sa bagang daot, Diyot sa katawhan o ang tinuod kalinaw dili pa masinati sa kalibutan, o samtang ikaw tao dili magpakabana sa mga pag-apil sa pagbuhat sa misyon o Diyos madagayaon. Sa gihapon ang buluhaton nga nakasangon kanatong tanan aron kining tanan pag-antos sa katawhan matapos na. Lungsod nga Kristohanon, pila kaha kakatawhan karon ang naningkamot aron matapos na ang pag-antos nga ilang nasinati. Humikan sa dili makatarunganon o atrasado nga kahimtang sa pagpanginabuhi diri sa ato. Gani ang paglangyaw sa uban nasod maoy kasagara madumduman sa tao. Bisan walay kasiguraduhan nga pagpanarbaho sa tuyo nga aron makapakaon ang ilang pamilya. Nga daw kalbaryo ang ilang matag adlaw tungod sa madaog-daogon nga mga agalon. Magburat pa ba kita mga igsoon nga kita na ang matagamtaman niini kalisod ay padayon kita muliyok o muapil sa buluhaton. Pagmata igsoon, tungod kay ikaw ako kitang tanan kabahin ni ining buluhaton sa Dios aron sa hingpit atong masinati ang gingharian sa Dios samtang kita ania pa sa kalibutan. Sayod kita mga igsoon nga ang pag-antos sa atong Ginoong Hesukristo dili alang sa iyang kaugalingon kadungganan kung dili alang kanatong tanan pagkapalaran kanatong katawhan sa Dios. Nag-antos ang Ginoo alang kanato taliwala sa atong pagmakasasala, sa atong kulangon ug sa atong dinaiya nga madudadudahon diha
pagluwas sa Dios sa katawan, mawalay nakatupong niini o sa paagi nga wala hunahuna sa tao. Niining paagi ha o sa maong katuuran kadaugan di ay matakamtaman bisan luyo sa pag-antos o bisan sa pagpildihan. Hinungdan nga dili nato angay nga wadon nato ang atong paglaom. Nga kini katilingban karon atong nasinati ang kalisod ug wala nagalungtad ang kinabuhi nga madagayaon nga maoy hangjom sa Dios alang kanato. Matapos rani tanan tungod kay ang Dios nga andam kanunay sa pagtabang kanato ug sa gihapon pagaulat kanato ang himpit nga kadaugan. Itapos sa atong Ginoong Hesukristo ang iyang misyon nga madaugon sa liwala sa mga pag-antos. Ato usab kabuhaton ang mga tahas nga nakasamon kanato aron mahimo kitang kabahin sa pagtapos pag-astang sa kingharian sa Dios diri sa kalibutan. Ang Dios magauban kanato sa ngalan sa Ama, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.